20 ka mga parimay sa Purok Kapayas, Barangay Canhulaw, Lapu-Lapu City ang nagantos karon sa tumang hugaw nga tubig nga misanap sa mga parimay labi na kung masinati ang kusog nga uwan. Si Luan Mirundina sa Palitang Barangay Exclusive. Dulan sa usa ka tuig ng gianto sa mga molupyo sa Castillas compound ang kabaho ug kahugaw niining niawas nga wastewater gikan sa ilang septic tank. Human gisirhan sa usa ka pribadong luna ang gawsanan sa ilang wastewater napugos pagpakaut og duha ka septic tank ang mga molupyo dinhi. Napuno na ang duha ka mga septic tank ug miawas na ang tubig ug misanap na sa kabalayan. Ang bisan pag dili mag-uwan kusog juk ang kuan kaning danaw nga dili gid na makuan. Moawas gyud na usahay adto sa among kuan. Wa gilay long term solution ni ma'am ang kuan na gyud drainage sa gyud unta gyud pero dako-dako mo na nga budget. Human masayre ang suliran sa dapit, personal nga gisusi ni Mayor Jonard Ahong Chan ang sitwasyon sa mga molupyo. Putdon gid nato ni kuha atud malimpyo unya pangita nato paagi kung unsay solusyon nga dili na sila magantos dili sa baha. Ganihang buntag, miabot ang mga sakop sa Clean and Green sa dakbayan sa Lapu-Lapu, dala ang submersible pump aron mapasuyupan ang mibanaw nga tubig. Kini ang usa sa mga septic tank nga tuyong gimontar dinhing dapita aron mo'y kapunduhan sa wastewater. Karong adlaw, anaa karon ang mga taga Clean and Green aron ila kining habuan og dili na magbanaw kini dinhing dapita. Inighuman na ni mahabwa na ni tanan kining bag-o na nga tubig nga wastewater man ni limpyo man ni. Ilan na ni mambobo silang tanom, sila na mangunay ani og kuha. Uban ni June Solon, Luan Mirundina, Balitang Bisda.